pasan siyang krus ug musunod kanako, dili angay kanako, ug kadtong mag-amping siyang kinabuhi, kawadaan hinuon ni ini, apan ang kawadaan siyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo, 1:10 tudling 38 ngadto 39. Ang GMA Network Incorporated pinagis nagdumalaw makawani ng istasyon DYSS Super Radio Cebu. Miduyog sa tibuok kalibutang Kristohanon sa pagbalaan o pagpamatandong sa mga buhat o mga pulong sa atong Ginoo ug manluluwas, Hesus Kristo.